Hi guys, majong hapon ni tanan ako na po ni Jejin version family. Mato meron kay mo nang itaod rabog wapay. Ay wapay, rabog wa na init kay hapon naman ganyan man ta mo ato di pwede man gising inita sa ngatanan. Marami nang lakaw dari rami. Kanja marit man mida ano kanang kuan. Kandila ug kanang buwak. Buwak nga kuan plastic. Unig butang ito. Kay malipay ba dyan po na sila o handumon. Mga sa mga sila nagisabag-sabag pa man, sige pa magtabi. Diyan siya nagpili dani, color pink, kagidyan gipili kay para daw siya gula. Pero mo palit ramig lain pa ka nang para sa panglaki, kay naman pilaki dito gisagol, gisagol naman to nila. Ijang lulo, ijang lula, ijang tiyuhin, katong ijang igagaw po nga. Bibi pa nga namatay na. Kapapa ratong amo ratong ipauwahi. Kanaray giuna ni dyan ng ilahang kuan. Lola pero katong kapapa trabahoon po to namo. Siyempre ato na silang pagwapahan, pagwapuhan. Isagwa na sila dali sa kalibutan at nagyapon silang handumon. Pana! Nga sige yan di ay. Nasa gibuhat dari mo na dyan gibuhat ron. Diyan ko nagimo siya dari ka ng batanganan sa gisda na ay sa hamong patanawon guys sa gibuhat ni Gian na guys mo na dyan gibuhat o pag ginamahuman simula ko pata diyan ko na nang buhi anong ka ng kuan isda harang bugnawag yung tubig po guys. Anjang lep na ng minggoy anas minggoy diha mag swimming pool kay sa hira bagok doon na siya malditang iring ana na siya di siya makaabot dani ana siya kahagbong di ana na siya diha mo swimming pool kan na siya diha mahuog. tara na tara malakaw sa mima ayun pagtimo naman may pandato mapan dito pa Nagbatangan naman siguro itong giyag palaman. na ay wala po wala. Batangi. asang Kaya akong tuhod, gamay ra kong gikaon. Ha? Nagdagit akong tuhod. Gamay ra kong gikaon. paibot na to Hindi na ka mukagpan. Di ko kaon na ng sukulit lagi. Ha? Bitbita na gi. oh Sa may mong snack ron, panra. Parang sa batas eh. Bitbita ng kandila og buwak gi. sa tubangan di pa utang ba na ako mahulog ko yung kulit yeah Ato sa mi. Uy, magagas yung yan to eh. Sige pag-aasan. di ako salamin di ah Iya, mag-usos ka na. awa gulo ka maginapon Naman siya gihimo dana ron di mo awas. Nana. panamahuman Nana mi guys dari rami agi kay. Mas do man dari agian kaysa dito sa main nagit. Naman pilosutanan dari. Dari o. Naraman des likod. Naman ko'y bitbit. Hindi ano kay way bitbit. palimpyo kag lapida maamo dawat mig prefer this 450 at dawat Oh, sadlay nimo. Naguli nimo sa eskwela, manglimpyo ka diha. Ito nung laman mo gabi kay rong naa kay time. Gabi ka manglimpyo. sama Na guys, nalimpyuhan na naman nakuan pintal. dako ra yeah Mas hindi naay ganahan magpabirha diha, magpahimog birha, willing si Junjun oh. Maghimo. Taw nang ijahang hinimo, nice ka adyo. Oh. gawang squatter ba Diba? nindot yun Masig na ganahan di ay magpahimo na Junjun ijang sedline. Kontak laman mo guys sa ijang Facebook. Junjun Bikbik kag ijang Facebook, masig ganahan mo magpa trabaho ba, kontak laman mo sa ijang Facebook. mudawat pug ka pa og nimo patrabaho nimo Daw, atog na ay pakuan.
Dawat dyan si trabaho mo ni. Sige. Taod Huwag na yung magpabuhat o na pila pod. 5,000 dala tao. Pero kan, Kuhay presyo diya. 5,000 dala tao pero Kanang tinuod ba seryoso nga pangutana? 1.5 man dala pintal. ginansa ni mo ang 3,500. Kuhay mo. Siyempre, ito ka rin magsabot. Ay depende lang silang budget. Kung unsa lang kaya pasiguan na. Kung magpabuhat magbalik 500, buwasan yung magtangkal mo. Pwede bitaw. Hindi sige yan. Willing po sige yan Wala. pintal og na ay magpapintal. Gabi laman ni siya trabahoon kay eskwela man. Huwag na. Wala mo lagi nangambas ang kuha lagi. Bot sige di malisang og gabi igmuan ni daning magtrabaho. Okay. Pagkan siguro gubag-gubag. Kitawanan mahaglak ganig tiki. Nay kabit na. Haba oy. Sa mga kabanay ni Nana, Dula. ni Lola Hataliana Donal og ni Lolo Fernandino Bikbik, Bernardino. mo na ni Jang kuan. Biraha bago na. Bira silang house ang Basig matinga mo ba nga nganong nainganay na ni o kinsay nagbutang. Ag nagbutang ag ijang kinakasgang apo. Pula may sukin mga watog mga kandila prega. Asa ibutang na ang kandilaan pa? Itabag tanaw kay Bitaw guys. Gibutangan namo kay ug magbutang mi danig kandila nga lami ug kanang buwak pangawaton. Mo nang gibutangan na mo nga na aron di na makawat ba kung magbutang og laming kandila. Ogdi good. Tabingi mo ko no, tabingi ko no siminto sa be. Saan mo ramang gawang spot yan? Masig na mo message nimo si mong Facebook pa nga magpahimo Ay gingana. Kuya Jun, magkano po ang service mo magpagawa kami? Kinindot ba sa pagkahimo? Tabingi siminto. Taas diri mo buk. Kana po? Ha? Hindi naman na nimo. Tanaw ba budo? Dili yun. Kanita sa mo po tanaw na. Libilado ba niyo? Tanaw ano? Kung kalayo oh. Nita po siya gisud. Diyan saan man nimo nga tapi magazine, ang tapi di naman siya matuliin. Usag din na langgod mo diyan. Na. Usag di ko. Diwi ugi wati mo yung siminto ka balik. Klaro. Mura kung hiwi atong trabaho ani. Siminto bud. Ang siminto ang isagad oh. Siminto kayo na langgod. Taas diri mo. Ibutang na, bisan saan pa nimo nagpadyon-adyon gihiwi na jud na. Ay sa magsawa ko. Paita ni nila oy. Ang kay mangita pa kag street. Bisa pa na ito. Gunitigyan kay mo tablay ni. Unit Mga bitaw. assistant. Mabuang mo tani. Namuro mi masiwi kayo sa umdi na nimo iwi-iwi ko. Saan din na siya magsige nagiwihiwi na diyang liog diha kay may street naman din ang siminto madugay. Sige na siya giwihiwi kan sa ni siya pa street. Pawala tay mahimo na hiwi-hiwi jud na. Kinisulod, tinigawas. Uy klaro. Pa, ipay nga ni mong gibuhat pa o. Asa? Nga na manindot ba ya? Ngari pa oh, nindot pud si Jack. Ay pakita ang kwan. Uy. Bungka. Ako na yung mabuang laling ba? Bitaw. Ampo jud kag mabuang ko na. Problema jud ka. Buang Buang. radina nagdapa kag kwan. Para di mo lihisan ko. Di mo lihisan arena. Gutom pa. Paghuwat nga magpa-snack na sa papay nagamadala ni Jack Panday. Ingas lula kay muban si Jaw lagi muban nga nabato sa ating nga pauban na ni nagbutang. Basta to mo ba TikTok? Maman mo uban. Oh, nice bitaw pagkahimo oh. Masig na may ingon John kanang pila magpahimo datong kan John biraha kay magpahimo ko. Yan ang assistant ni sige nang krata naman ni ako assistant ako. Malimog na ganahan di na nakaisadlain. Pa, unsa na? Parasa na. Pamaligyan natin yung mga magya. Tubig ka. Kanulo? Balik siya rin na pangitag sadlain. Kung gani manadlain gani kung labandira. Ang naay magpalaba oh. Nana pa ko sadlain. Di ba? Karong panahon na kinahanglan na kag trabaho kanang makasapi. Gamit na gidjahang regalos December oh.
Bisa ka ibarinan na dan sa uno. Mabuslot ka ha. Ug ago barinahan. Ba, ano ba nang hipit ng kamu? Hindi na mo dulot ro na. Iya, basta na ito. Gamay sa unahon ka. Di sakto. Ay, di, ayaw. Sakto, gamay ang unahon kay aron musugit maayo. Hindi kina mo suot. Iya, Saan ka gian? Mukontra man ka. wala para magkalisod. Sige yan, number 1 baser ni Papa. Basir ka talaga, wala talagang ikaw ah. Tingnas kuya ko, basig na yung magpapintal dito. Pamintal sa... Ano ko sa traffic mo? Ikaw, nakibuhaton. Hindi na mo dutro na. Lagi. Kung sa'yo gusto ka na ikatungulong isa, ay dosa. Abot lang. Patay. Mabungi ra ba na may pugos hindi ka do? Ha? Mabungi na. Ano ba nga? Hop, hop, hop. Patay ka dyan mulagtik. Mula mo mulabay ra ba di ay wo? Kamu ba, wag yun may mga kuan ba? Patay, basig mulagtik na ron. Kadot di ay. Kadot degi. Ba't parang di ra putod? Hindi nga to, laluman kay nani sukod buing. Kasabad ni Jud mo na si Juhang lulog lula ra mo sa baa. Ako dok ka na be. Kamu ba? Ay di sa. Unsun kiniya pag sira sa sulod nagdala kag kuan day pa pang close close ring. Tabangig tod. Tod si Papa. Agi sa nga baga do nang o. Oh, ana tod. Tabangig tod. Kaya na niyan tako na lang siya. Uy, ba diyan eh? Mo na nalirjin na. Wanag mas. Di ba? Ha? Awa. May bintu diri ba mo ata aquarium. Dudia, di pinlabot ko yung mga kundi. Bukan kami diyan. Guba na. Nabuka oy. Padupod siya nga. Nayabog. Nga sige Amuli ko. nagkatsi. Bukod 3 ko magula. Hindi, kay tawagan na kang Papa. Mo na, na-allergy na. Yun na isa guys, makasimot ganis siya ng mga abog mo sa nadiyaw. Sige na napangatsing. Diya sa inuso na dadyon. Allergy na siya ka ng kuan, may nga ng abog. Andar na pag-ijang allergy. Ay nga na rin na ibaon. Aga boss maupod. Upat kay nga na. Kung gitawad niya daan din ang ubos kay wa pa. Ano ka nilustrid man na sobrang rag. May itak man di ay misipat siya nakasa. Kami kuanon. Principal eh. Ayun ni. Suot ni mo sa lingkuran. Kanang lingkuran sa tubangan para sa gilid ba? Kato ni burat tubig. Ilan ang ikabit? Isa? Allergic mo na siya sa abog. Huwag man nagmas. Sakit na pugo. Kinang laghawid. Ang lakaw sakit nang to siyang una. Allergy na ng abog. Ganyan to si pangatsing.
Hindi na mabutangan. Kaya yung tayo din, na panahon na tangtangon na ito, pintala na ito ni, hindi naman tangtang tayo niya narabas sa ubos. Pero yung basag tubig. Ah, kanang nasta nga sabos diyan ni mabutangan. Okay ra ni nga ligo naman na. Na yung mga reserba kayo. Di na malagyan eh, napa oh. Pasto nga. Ngani. Ako ang butang ng reserba. Na guys, nataod na guys, sumana. Matik ra kadyo. Butang na namo niya mang kandila. Kung magbutang mong kay nga ng kandila, ugway nganing padlak. Wala. Nagsunod ni mong balik, kuha na, gikawat na. Yung mga buwak pod pang kuwaon. Masuni nga na kasi magbutang tag laming buwak. Isa ka nang ingana ra nga plastic. Kaya di man mawa. Mayo na laman pod malipay pag ilang kagba. Nga gyatiman gyapon sila bisag wa na sila danis kalibutan. Hindi ito may ilisan. Ilisan o kanang Mama man nilang apelido Bik-Bik. ilisan o lapida. Pinagdari, hari-dari magkuha ng kandila. Hindi na mahugaw, wag saog, kinana may kanda ni. Tanganan ng kandila. Ang mga kabanay ni Kuha, Natiliana, o ni Bernardino, mo na ni diyang purma, kaya basig matinga mo ba, basig makaingon mo, di na mao, kinalain na. Mo na ni. Ang tinatagpuan para di tayo sa bulanan. Diyan sa putong wiling magpahimog birha. May yung negosyo. Mas hindi pag naay ganahan di na kay sadlain. Sige ganahan ba magpahimo? Utos lang to ng kuhan. Utos ni... Diyan era gamong pinalit katong dias kuan pagpasko. Gamit jiday kaadyo na Bagi na tika, gamit kayo. O jiday kay kwartang nasayang kay gimo ang gipamalit mga Sana na mga gamit jid. ipang palit-palit na po. Gamit na. Mamay diyang kalipay, makapalit ng mga tools, pero sakto pod kay gamit man day kaadyo na ay mga trabaho uno nun. Ito kalulaw. Manay mo na Pikas. maghipos. Pikas na itaw na. Wala ginani mo laki. Wala pa. Pero na nailak. Nana, tara. Butangin na daan para di na ta magkupit-hapit inja. Ito na. Isigiyan gisakitag o na allergy na pod. Ito na nagkandila. Andar na pod ang kuan giyan ni jang allergy nakasimot man na nga abog sa kuan. Tora just tricycle na guwat. Sakitan na po go, andar na po diyang allergy. Luwi ng batang na allergy. Ito na silan dito para kahit mo ulan, hindi mo sulit to. Kapalit ko. Na flash tire na. Muna yung dado, bolt. Pwede din ikandado. Hindi, doktor, hindi mo tangtang. Tangtang pa'y amo, ano eh. Nandiyan kawatan, kailado man na nila. Huwag yapon. Eh, mo na nagkawatan. Tangtang yapon. Siyempre ka na mga professional nga kawatan. Naman pa'y professional nga kawatan. Kanang galing-galing talaga. Ang galing mang nakaw. Manay mga professional. Galing-galing. Kanang sobrang galing bang mang nanakaw. Sabi ni mo ikaw ra makahibaw. Siyempre ang mga professional nga kawatan makahibaw na sila. Kahibaw mangganig na yung CCTV. Anak na ba? Wala naman rin mga. Kalat na po dong mga kawatan. Tanaw tong gipost ni Ate Ingrid. Wala yung mga aron Be aware daw itong tawana. Ay. Kawatan. Ang gawas na ko na po mga kawatan. Nansag na imong duaw pa dyan. Magbutang silang gusto nilang kuha. Nasa nila ibutang. Kung na sila kandi, kasagaran kandila naman. Bulak, pwede pa itong lebabaw. Pwede sila tagag susi. Nakailaklak diha. Tagag susi sila. Kasi kita rin mo tagsusi. Kita rin matigko na ni. Ag sila di sila antibilin di ay. Ha? Sila antibilin. Muduaw na sila magdamag dyan na sila buwak. Kaso nila ibutang.
Buat to sila sa balay, taga na makapalit kandado, butangan ni Cruz eh. Tagaan bukuan ba duplicate. Kaya kay ball pro nung Yung magdamo dyan na sila buwak kada na sila manhi. Kuya, wag susik. yung mga professional moves. Susi di padlock. Manigingan, pag mahali mo, himo diyang pahalagahan. Tagani mo oras. O, man na. Nindot na. At saka tiba para sa sunod, di ka madugay kabri. Para sa man ang imong ipasisit. Para di tayo. Ano lagi ni mabutang eh. Ako yung butan kanina. Ay, manager to. Yung manajud lo. Yun. Hindi mo ang pinalanggang nga po. Buko kabot ra ba sa kong lolo? Sa kong lola? Pag ano may sa unang mga kuhan kanang kanang tinuno ang munggos dahil butangan og kanang say bago. Sugan ang tao no. Tara na, kaya di na tikong kung agang likunan og binarog. Sige yan. Ito, gisakitan to ko kay gandaran sa sinus. At itong pikas, di na ito butang niyo. Ano ba niyo? Yung butang ganyan natin, ito sa pawatas tricycle, gisakitan og lagi sa pangatsing. Gunitin na. Sa panangatsing kay sige, pangatsing kay nakasingudan ng abog. Masakit na pugo, andar na pugizahang allergy. Dikit ka sa buntun. Ano pa yung mga retouch? Ayos ah. Tana. Adto na me. Bye-bye. Tubig. Yatad sa nadad tukaw. Dito ba tapikas? Yung taon mo gyapon, di na ito yung taon na. Ano Yung taon man? putahan na dito. At kanida guys, sama din yung tao na to sa ilang ninunuan. Matangan pa na magingani o. Ikanan nila ni Lola. Tarikanan o kanang kandila. Wala na mo butang igana kay nara mo to juta. Para namang labunga. Gusto ko ni Marina dito. Ha? Lisod di barina? Ito pagi. Pagi. Ang manami guys, dari. Kanabutang na niya. Muna mama ni Lola. Ninunuan ninyo? Donal? Lola, mama ni Lola. Mama lul, papa. Papa deh, papa ma. Ano bilin to? Tara. Asa pamantag yato patag siwol? Ayun ka mo snack ka. Manajud tanan guys, na kompleto na gidyang project kumana. Mga project, tulong. Uli na mi kay hapon na alas 6 na. Da, nakasaban kay lagan. Oh, puno nga. Na namin darispan kay sulay. Uy, okay lang. Di ko sa Siapa na yung istan ko iti? Unsa yung nagasuda istan?
Ha? Kumusing na ka sa star. Pa, kusog man digbuwa pa. Ang ibig tayo din natin ito sa kung ano, kaya naman dito yung nga. Ako nga lang. Oo, hindi tayo sa Christmas tree. Mama na itimailan nga ning donate 1,000 para sa Ano kampana. na niya dito, gikan nila sa simbahan. Hmm. La, kumusta man? Na-ibo ka, na-ibo. Kuha na, Wa man kaning nga ba no anong kakita? na-insakto ra. Man kaning nga ba no kakita? Mag-ator lang ka. Yung panagkot ng hapit. Naman raga jang project. Waman mo na dala sa simento, kung sa may inyong gikuan. Di man Ibutaan pa man ka to sa simento, yan na idusok-sok ang wan. di man kinahanglang semento. Bolt ra man to. Abot ka. Lindot day. Nindot. Ningaban pa kakita unta ka. Ang laki ng Ay nga na ba to sa ati pa banin karon makakita o makaningaban. bangkay. Kung yun kasi pagitan, idudong ay, abi na kung saan ang huroy, sing-sing yan. Mapay paguli. Di, suroy niya ang, di kuha nila niya sa simbahan, dito nila niya, kung anong kay pirmahan, pag nanday niya. Aw, napay ikuan. Mama ni timailan nga ning donate 1,000 sa simbahan. Payong ni mo. Ba't yung nag-ulan? Ay,